aron mo doble pa ang inyong pagsalig sa Ginoo diha sa iyang simbahan. Atong papakan ang iyang simbahan nga iyang gipakamatyan o iyang gitukod. Amen. Munang ilan na pong gisearch kadtong maong dugo, unod nga dunay dugo. Tong ostiyas di may dugo. Munang di na mo apil og inom sa chalice. Father, no, akong uyuan nga, wa jugog ka inom anang chalice, oh, no. Ay kaguol toy daghang bumpo dito sa kumbinto, no. Ding atong ikalawat, buhi naman na ng Kristo. Kadong ostiyas nga dunay dugo ilang gikwaan sa dugo. Imagine na ka, living flesh man na. Kana ding karnis baboy bisag patay na. Doon na magapoy dugo. Tinoo dili nga patay na ganina. Samot na nahuman sa consecration sa pare, living flesh. Buhi kana nga lawas. Ang buhi nga lawas doon na nay dugo. Ilang gikuha makaigsunan kay bawo mo ang white blood tissues. Paminaw mo. Naglihok pa. Uy. Ang mga scientists ingon na ang white blood tissues naglihok pa. Meaning to say, it is real flesh and living flesh. Amen. Asa dapita ang flesh? It is part of the heart because the heart is the source of life of human being. Without the heart, kundi na mo pitik ang imong kasing-kasing, buhi, pagkapatay na. Hoy, kung di na mo pitik ang atong kasing-kasing, kantahan na ka sa choir, og pahulay nga dayon ni hatag ni. Ano man, ang source sa to kinabuhi ang kasing-kasing ug ang unod ni Kristo, kasing-kasing ni Kristo. Kay siya man ang kinabuhi sa kalibutan. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo. Katauhan sa Dios kani adin ni karon, kugi kita sa pagsimba kay siya man ang kinabuhi natong tanan.